Ato ta sa sunod na punta. Adunay may muluwas pinaagi sa pagtuman sa balaod. Efeso 2:8-9. Pinaagi sa mga buhat sa kasuguan, walay unod nga pagkamatarongon sa iyang pananaw. Pinaagi sa grasya, maluwas ka pinaagi sa pagtuo, o kana dili ang imong kaugalingon kini gasa sa Dios. Dili sa mga buhat aron walay bisag kinsa nga mangandak. Taga Efeso 2:8. So, naabay maluwas pinaagi sa pagtuman sa balaod. Tubag walay maluwas. Ang tubag yano ra kaayo aron mawala. Walay maluwas pinaagi sa pagtuman sa balaod. Ang kaluwasan maabot lamang pinaagi sa grasya. Ingon usa ka libre nga regalo ni Jesucristo. Og madawat nato kini nga regalo pinaagi sa pagtuo. Dili pinaagi sa atong mga buhat. Ang balaod nagsilbing salamin nga nagapunting sa kasalanan sa atong kinabuhi. Maingon nga usa ka salamin nagapakita kanimo nga hugaw ang imong nawong apan dili malimpyuhan sa imong nawong. Aron ni ana ang paghinlo o pagpasaylo gikan kana sa nagikan lamang kang Kristo. So kita na suwito man ta aning salamin, kung wala tay salamin sa atong mga cellphone napo ni siya app nga mirror, atong tanawon ang atong nawong, mga naihugaw day ang akong nawong. So, pero ang nagtudlo sa imong hugaw dili siya makahinlo sa imong nawong nga imong ipunas dire. So kung salamin ni siya, so imong ipunas dili pwede, adto ka sa tubig, sabon aron mahugasan. Sa mora gihapon na, nga walay maluwas pinaagi sa pagbantay sa kasuguan. Ang kasuguan nagtudlo sa imo nga sayop ka, pero dili siya may kahinlo. Ang maghinlo mao si Kristo. So mo na. So aduna ba'y maluwas pinaagi sa pagtuman? Wala. Kita maluwas pinaagi lamang sa grasya sa Dios. Grasyahan kita sa Dios. Pero dili mo't pasabot nga kay grasya na wala na ibalaod, naka adto ba mo sa usa ka lugar, usa ka institusyon, usa ka organisasyon nga walay mga pamalaod? Tanawa daw, obserbahe kung okay ba na, nga adto ka sa usa lugar, maingon sila nga kani sa amo wa may balaod diri nga ginasunod, ang amo diri kung unsay imong una kana mo na siya kulba kaayo ng igsuonan, kung mauna ang pamaagi. So adto tas sa sunod pangutana. Nan ngano nga hinungdanon ang balaod alang sa pagpaayo sa kinaiya sa usa ka Kristiyano? Nangingon diri sa Ecclesiastes 12:13, kahadloki ang Dios og bantay ang iyang kasuguan, kay kini mao ang tanan o tibuok nga katungdanan sa tao. So paano ta mahadlok sa Dios? Atong kahadlokan ang Dios pinaagi sa pagbantay sa iyang mga sugo, kay mao kini ang tibuok katungdanan sa tao. Roma 3:20, pinaagi sa balaod ang kahibalo sa sala. Tungod kay ang bug-os nga sinugdanan o tibuok nga katungdanan alang sa Kristohanong pagpuyo naa sa balaod sa Dios, sama sa usa ka sa 6 anyos nga naghimo siya og kaugalingon nga sukdanan, ipasukod sa iyang kaugalingon, o gisultian niya ang iyang inahan nga siya 12 na katiil, 12 feet na siya ang iyang gitason. Ang among kaugalingon nga sukdanan sa sukod dili gayud luwas. So ang sukdanan dili pwede nga mohimo tag atong sukdanan, sa mga karpintero o sa uban pa nga mga worker, sastre baka
Ang sukdanan usa ra gyud na standard na. Ang usa ka pi, usa ra gyud ka pi, no? Ang usa ka metro, usa ra gyud ka metro. Pero maghimo kag imong metro sa no niya maingon ka nga mao ni, maingon ta ay taysa tanaw na to ni ang imong metro sa tama ba ni? Pareha gyapon sa kuan imong timbangan, no? Tama ba ni imong timbangan wa bay tikas ni? Sige daw atong tan-aw ng standard. Ang balaod sa Dios mo ang standard mga igsoon nga dapat nato masukod ang tanan nga mga pagtulunan. Tungod niini gihuna-huna nila nga sila matarong og luwas. So pinaagi sa ilang standard may okay man mi ani, no? Kani okay na ni siya. Pero kung atong ipaagi sa standard sa Ginoo, dili layo ra kayo. Pinaagi niini maila nato nga nakaila kita kaniya kung sundon nato ang iyang mga kasubuan. Adto tas sa sunod nga pangutana, unsa ang makapahimo sa usa ka tinuod nga kinabig nga Kristiyano sa pagsunod sa sundanan sa balaod sa Dios? Roma o Hebreo 8:10. Igabutang ko ang ako mga balaod sa ilang hunahuna, isulat ko kini sa ilang kasing-kasing. Mahimo ang tanan nga mga butang pinaagi kang Kristo. Roma 8:3. Gibuhat sa Dios pinaagi sa pagpadala sa iyang kaugalingong anak aron ang matarong nga kinahanglan sa kasubuan matuman sa ato. So makaigsuonan, mahimo ba nato nga matuman ang sugo? Yes, pwede. Kay nga naman, tagaan kita gahom ni Kristo. Unsa man niya, isuwat niya ang balaod sa atong hunahuna o sa kasing-kasing. So kung naa na gani sa kasing-kasing, sayon ra nga adi ko mangawat. Adi li ko manapaw. Kay nga naman, naaman sa imong hunahuna o sa kasing-kasing. Gitudlo sa balaang espiritu. So mahadlok ka sa Ginoo, dili na mo himuon, no? Pero kung wa kay kahadlok sa Ginoo, imo na siyang himuon kay wala man ka nagasubay sa balaod. Ang imong balaod mao may imong kaugalingon. So si Kristo dili lamang nagpasaylo sa maynulsolon nga mga makasala. Gipahiuli usab niya diha kanila ang dagway sa Dios. Gidala niya sila nga nahiuyon sa iyang balaod pinaagi sa gahom sa iyang pagpuyo sa presensya. Ang dili ka mahimo usa ka positibo nga panaad sa Kristohanon, dili mangawat, dili mamakak, dili magpatay ug uban pa. Tungod kay si Jesus nagpuyo sa sulod kanato ug adunay pagpugong, dili ibag-o sa Dios ang iyang balaod nga moral. Apan naghimo siya usa ka tagana pinaagi kang Hesus aron mabag-o ang makasala nga makasulod kita sa iyang mga balaod. So mao nang katuyuan ni Kristo karon ani siya. Nakasala ang tao, so ingon siya, sige mo anhi ko, padala nako. Ingon sa Dios, padala nako akong anak aron makita sa mga katawan unsaon pagsunod nga dili sila makasala. So kung naa sa atong kasing-kasing, no, isip, no, atong gikinabuhi, atong gihunahuna, atong gibutang sa atong kasing-kasing, no, mao kanang paagi nga dili kita masayop, no, mahimo nato ang pagsunod. So kita tinuod nga Kristohanon ato kining mahimo. Sunod, apan dili ba usa ka Kristohano adunay pagtuo og nagpuyo sa ilawom sa grasya gawas na gikan sa pagtuman? Mao ni ang rason sa uban nga tungod sa pagtuo, tungod sa grasya, dili na kita kinahanglan sunod. Roma 6:14-15 nagaingon, ang sala dili magagahom kanimo kay ikaw dili na ilawom sa kasuguan apan ilawom sa grasya. Unsa man nakasala ba kita sa paglapas sa balaod tungod kay dili kita ilawom sa balaod apan sa grasya? Dili gayon. So
Ingon siya, tungod ba sa grasya, wala na ba, okay na ba nga dili ta tuman sa balaod? Inya dili gayud, no? Roma 3:31, gibungkag nato ang kasuguan pinaagis pagtuo. Dili gayud, so kuwahi gitukod namo ang balaod. So gipabarog o gitukod nato ang balaod. Pinaagis pagtuo imong gipalig-on ang balaod sa Dios. Tungod sa grasya imong gipalig-on ang kay ikaw gigrasyahan man. So magkuan ka na, magbag-o ka na. Dili ka na magkinabuhi sa dati nimo nga pagkinabuhi nga pagpakasala. So ang tubag dili kasuguan nagtudlo sa kuhay. Ang grasya lamang sa pagpasaylo, si grace sama sa usa ka pagpasaylo sa usa ka gobernador sa usa ka pineriso, gipasaylo kini kaniya apan wala kini gihatagan kagawasan sa paglapas. Ang pagpasaylo sa imuha sa traffic officer usab na kagawasan nga pwede ka na mulapas sa mga traffic rules. Dili kung ikaw na dakpa na mag-amping na gid ka. Ang gipasaylo nga tao nagpuyo sa ilaw sa grasya. So kung gipasaylo ka sa pulis, gigrasyahan ka. Pero dili na siya mo pasabot nga dili ka na mo bantay sa mga traffic rules. Ang usa ka tawo nga nagdumili sa pagtuman sa balaod sa Dios nga nagsulti, siya nagpuyo sa ilalom sa grasya na sayop gayon. No? Okay, sunod. Ang napulo kasugo ba sa Dios pamatud-an sa bagong tugon? Napoy uban nga mga Kristohanon ingon nga sa bagong tugon gugma na lang, wala na ay napulo kasugo. Tinuod ba kana siya? Mga kaigsuonan, tanaw na to diri. No? Ako na lang irantro mga kaigsuonan nga sa bagong tugon na agi hapon ang napulo kasugo. No? Ang balaod sa Dios sa bagong tugon, simbahon mong Ginoo ay mong Dios. Og siya ra ang imong alagaron, ana sa Mateo 4:10. Sunod, 1 Juan 5:21. Gayon mga anak, paglikay sa mga Diyos-Diyos na agyapon. Simba sa mga Diyos-Diyos, no? Buhat 7:29, tungod kay kita mga anak sa Dios, dili nato kinahanglan nga hunahunaon ang balaan nga kinaiyahan sama sa bulawan o pilak, usa ka butang nga hinulma sa arte o paglaraw, no? So naghimo tag usa ka work of art, no? Sa mga museum na mga wapo kayo nga mga work of art, mga painting, mga unsa ni kaning images, no? Sa Amerika na dito dako nga kuan ni rebulto ni Abraham Lincoln, no? Wala problema na. Pero kung muluhod gani ka diha, unya mo simba ka, unya magyamyam ka, usa ka na kapakita sa pagsimba. Ginadili ka na sa Biblia. 1 Timoteo 6:1 nga ang ngalan sa Dios imong iyang pagtulunan dili asipadan. So dili nato gamiton ang ngalan sa Dios sa mga walay pulos, no? Usahay kita makalimot ta, no? Nga kanto di ay pagpasipala dahil sa ngalan sa Dios. Na iban expression nga Diyos ko, Jesus, Maria, Joseph, no? Ang shortcut na Sus Maria Joseph. Mga kaigsuonan, kana siya halimbawa sa pagpasipala sa ngalan sa Dios. Gisulti niya usab sa kadapit ikapito ka adlaw ug ang Dios mipahulay. So naa sa Hebrehanon 4:4 na nagsulti gyapon siya sa kaipat nga sugo. So part of 10 commandments gyapon. Matthew 19:19, tahuron mo ang imong inahan ng amahan na agyapon, dili ka magpatay. Roma
Roma 13:9, dili ka manapaw, Mateo 9:18, dili ka mangawat, Roma 13:9, dili ka magsaksi bakak, Roma 13:9, dili ka maibong, Roma 7:7. So ang mga tao maingon nga wala na napulo kasugo diha sa New Testament o sa Bagong Tugon. Sayop mga kaigsunan, kung dili na siya tinuod, no? Dapat ta magtuon aron mahibawan ta nga dili ta mahibawan. Parehas ba ang balaod sa Dios o balaod ni Moses? Tubag dili. Dili sila parehas. Tanawa, ato tanawon ni mga kaigsunan. Balaod ni Moses, balaod sa Dios. Ang balaod ni Moses sa Lucas 2:22 nagaingon, Law of Moses. Sa Isaiah 5:4 ang balaod sa Dios giingon siya, the law of the Lord. Lahi ang law of Moses, the law of the Lord. Sunod Episo 12:15 nagaingon, called law contained in ordinances. Gitawag ang balaod nga nasulod nga mga ordinansa, no? Contain mga balaod nga ang mga balaod nga adunay ang unod adunay mga ordinansa. Pero ang balaod sa Dios gitawag siya royal law, no? Kani siya harianon nga balaod written by Moses. So ang balaod, ang Moses law gisulat ni Moses. Pero ang balaod sa Dios gisulat sa tudlo sa Dios sa bato. Ang balaod ni Moses gibutang diha sa kilid sa arka. Pero ang balaod sa Dios didto sa sulod mismo sa arka. Ang balaod ni Moses nahuman didto sa cross. Pero ang balaod sa Dios magaluntad hantod sa kanturan. Ang balaod ni Moses gidungag tungod sa sala. Ang balaod sa Dios mo'y mupunting sa sala. Ang balaod ni Moses supak kanato, pero ang balaod sa Dios dili siya mabugat. So tanawa mga kaigsunan, no? Ang balaod ni Moses o balaod sa Dios lahi. Mao na ang uban nga nasayop sila. Kabingon siya, ay balaod man na ni Moses ang napulo ko sugo. Dili na siya tinuod mga kaigsunan. Sunod. Last na ni mga igsunan nga slide, no? Unsa man ang gibati sa yawa bahin sa mga tao nga nagasunod sa ilang kinabuhi sa napulo kasugo sa Dios. Nagaingon diri sa pinadayag 12:17 nagaingon ang dragon mo ning yawa nasuko sa babae mo ning tinuod nga iglesia og siya miadto aron pakigubat uban sa nahibilin sa iyang mga anak nga nagabantay sa mga sugo sa Dios. So kinsa ang dili malipay ikaw nabantay sa napulok sugo? Ang yawa. Masuko ang yawa sa imo. Iyang gamiton ang imong mga brothers and sisters panga-igsuon nimo, kauban nimo mga Kristohanon. Ilan ang gamiton aron ikaw tungluhon, ikaw sakiton, ikaw biay-biayon. Kay ang yawa wala malipay o ang mga tao sa Dios nagasunod sa sugo sa Dios. Pinadayag 14:12 nagaingon, ania ang pailob sa mga santos, ania ang nagatuman sa kasuguan. So kinsa daw to mga santos, no? Mga saints. Ania ang mga nagatuman sa kasuguan sa Dios. So antay balaod ba ta? No? Kung antay balaod ta, no? We are advocate of lawlessness. Kita supporter sa pagkawalay balaod. Gidumtan sa yawa ang mga nagatuboy sa balaod sa Dios tungod kay ang balaod usa man kasumbanan sa husto nga pagkinabuhi. Busa dili katingad-an nga grabe ang iyang pagsupak sa tanan nga nagasuporta sa balaod sa Dios. Sa iyang pakigubat batok sa sagrado nga sukaran sa Dios, kutob ra siya sa paggamit sa leader sa reliyon aron ikalimod ang napulo kasugo samtang sa parehas nga pagbantay sa mga tradisyon sa mga tao. Dili katingad-an nga giingon ni Hesus
ngano nga nakalapas man kamo sa sugo sa Dios tungod sa inyong mga tradisyon. Ipalabaw nila ang mga tradisyon. Karon ang mga Kristohanon gipalabaw nila ang tradisyon kaysa balaod sa Dios. Walay pulos ang ilang pagsimba kanako nga nagatudlo sa pagtulon-an sa mga sugo sa mga tao. Mateo 15:9 15:3-9. Og si David mingon, panahon na alang kanimo nga molihok o Ginoo tungod kayang ilang giisip nga kawang ang imong kasuguan. So bisan pa sa panahon ni David, nag-ampo si David, Ginoo, kinahanglan molihok ka na. Kaya ang mga tao, no, ilang giisip, no, ang imong kasuguan, walay pulos. Ang mga Kristohanon, ang mga Kristiyano kinahanglan nga magmata o ipahiuli ang balaod sa Dios sa tama nga lugar niini sa ilang mga kasing-kasing kinabuhi. Karon daghan og mga crime nga nahimo tungod sa mga violation. O kini siya maingon ta, asa naka-violate? Violation sa balaod sa yuta, pero hinumdumi nga ang mga balaod sa yuta gisubay na nakaangkor na siya mga kaigsuonan sa napulo kasugo. Ang balaod sa tao daghan kayo. Ang balaod sa Dios, no, gamay ra, napulo ra. Pero no, kini siya mga igsuon, no, ko very comprehensive. Ang tanan nga sala, no, matrace na to asa banda diha sa napulo kasugo, no. Halimbawa, pamakak, no, asa pa ni siya dapit na kwan, na thou shalt not bear false witness, no, na ni siya. So hinatunta nga nakakat-on mo sa atong patuon karon, og salamat sa inyong pagpabinaw. Kita na usab ta sa sunod Sabado sa atong sunod na pod nga pagtuon. Og hinaut-unta nga sa atong pagtuon matag Sabado daghan ang inyong nakatunan, no. O dili ni siya kaning atong pagtuon, dili ni bahin sa reliyon, no, bahin ni sa kamatuoran magsunan. Kay kung magtuon ta sa Biblia, gusto ta kamatuoran, usa ra gyud ang imong dangatan. Mao nga ikaw magtuman sa sugo. Kung ikaw magtuman sa sugo, no, diha makita nimo nga, uy, mao day ni ang kuan, no. So diha nimo baw-an kung unsa imong reliyon, no. So pero wala na to ginawali ang reliyon pre. We are not preaching about religion. We are preaching about the truth of the word of God. Kay kung mao na, usa ra gyud ka reliyon ang mugawas mga igsuonan. Kay kani gilibog ra ta sa yawa mga igsuonan. Nga ang kamatuoran nimo kung unsa imong una-una mo na imong kamatuoran, dili man na pwede, no. Kay universal ang truth mga igsuonan. Pareho ra gud na sa kwan, sa kaning pagpalupad eroplano. Kung unsa man ang imong rasa, Indian ka, Intsik ka, ang pagpalupad sa eroplano mao ra gyapon nagsubay na sa usa ra gyapon ka pamaagi. Dili ingon nga pamaagi ni sa Intsik, na dili pwede, no. Kung palupad ka sa eroplano, no, kung musipyat ka, hulog gyud ka. Mao na nga tanan nagsubay sa usa ra gyud kasukdanan, dili pwede daghan, no. Ang Ginoo nagaingon pod nga babae lalaki, pero karon libog ang tao kay daghan namang giimbentong tao ron nga lahi-lahi naman, no. So mo na nga kinahanglan mo balik kita sa pagtuon sa Biblia. So salamat og alang sa pagtapos, ako kamo ginahangyo alang sa pagampo. Ginoo, salamat niining kayo gihatag kanamo nga kami natahimo sa pag tuon niining importante kayo nga suheto bahin sa balaod nga imong gisulat sa mga papan sa bato o imo pong isulat sa among kasing-kasing. Iyahe kami, magbing kami, pasayloa kami sa among kalap.